morning, sus, kapait. Nagpuyo tuod ta sa baybayon dapit. Pero man, hindi man takakaog kinason. Ay, kumpana. Kugihan kayo. Kugihan ka mapungko, kugihan ka matog. Pero takulan ka mangita og kasudan. Susudan rin mo problema. Oo. Ituyo na kung dili ta nagpuyo sa daplin sa baybay ba, dagat. Kay? Ha. Dagat sudan diha. Oh, lagi na dagang sudan. Nag-apang gadget ko pakita nimo nga mangita kag paagi aron makasudan kag gikan diya sa dagat. Karon man lang. Nag-awa ko, oh, sus nagniwa. Karon may lab. Manginhas ko. Himala. Oh. Himala ako naman nagpanginhas. Oh, Sure ka. Kanay. Ya makakaon ka tanan imong panginhas. Ano ko tong di? Sa Manginhas pa niya mo. kanay. Kumadugay ko, alam ko kapasa. Ito paapas. Okay. Kaganda ba dito nanginhas wa? Ya. Oh. Ha, Ano ka makakaon ta ha? lagi, aris ako milan. Amoy pag-buka inihit pag-nason diari. Adra isa. Arang ni ginagawa mo. Okay. Pebli. Hi, miss. Nagdagaan na ko kakuha ko. Gamay raman. Ya, lamay ka nagsabaw imong skalo. Siyempre, ilang may dili sabaw sa kong kalok. Basta ako kung Alat. kung kinasun ngita, ligaw kinasun lagi eh. Para sudan ang mo niya. Diyos, be, kupon na no. Ah, siyempre, uy. Basta gabi. Saan sa gabi? Lang hindi gupon. Diyos, ya kanang ikaw ka ba no? Uy, higugab. Diyos, Grabe. naisa po sa Takto dyan ka. Maod dyan yung pinakalami. Di dyan kamahayan ng advance ka. Okay, sus. Ikaw, asa na ka? Ngita sa kong scallop. Nga kanang nakakita naman kong scallop dire. Gawin po muna ng buwan. Gamay pa man lang. Ya kanito no. Ato ina sabawan mong scallop. Oh, syempre, uy. Sabawan ta din scallop sa matay. Gabi na lang kay papa man ng gabi. Lamig man ng gabi. Gabi. Ganahan ko na lagi. Gabi ha. Anya tigin di kana. Ito man. Kanang wa man kay masuko, hindi ko po na imong scallop. Oh. Kung masuko lang, wala eh. Wa joy masuko. Share your blessing. Tabangila ko pangita. Para makahigaw pag scallop. Painig kwan. Wa man say masuko na ko god. Ha, huwag masako na. I'm single. Oo, ikaw ka nang bapuha, single. Oh, rin ako na. Siyempre, uy, ka na, unya na nang ilhan na kayo seryoso. Basta mga gwapo seryoso, dyan na. Katakaan lagi ka lagi. Oo, uy, siyempre. Dali, kin, ato ni sabaw, magtrabaw taon niya. Mararami higop. Kamot na yung katog. Grabe, kailang ko ng lakihaw. Paana man yung manilin? Hala, nagkita diri. Mao din nilang palusot, manginhas. Nya nagkinananay sa ilang scallop. Scallop po dyan ba? Sus, patay si Manilin. Loya, Manilin. Mula ka na yung gabi, wife. Wagi, daganan Manilin. O, kakong ko na yung gabi, scallop. Ha? Kamu ha? Sumamangil mo panginhas. Sumpong may sumpong. Ha? Kaya kinipayana sa pitis katulag iti. Ilaw ka na. Kinason kaya ang tuyo dito o lahi ang yang tuyo. Sukad pila lang may katuyo tuyo diri karo mo kadungog nga manginhas. Ha, basin lahi din nga kinason ang kinhason ani. Uy, seryo? Ano man karagdat kan magtaw ka? Oh, Imong bana, asa? Say, ano mong bana, asa? ay manginhas kuno siya aron makatingagan na ko sukad-sukad damuyo may dire. Kara po kadungog nga manginhas. Kinsa may matinga kuno anak kuno be. So dapat yung kamatinga. Tanawa akong ibalita. Oh, sige unsa man yung balita? Panginhas dito. Ano mong bana? Oh, lagi Sumangil lang to, panginhas. Oo niya. Unsa man di ay? Lahi, may kinhason ang panginhas. Scallop nga ka nang, di ba? Ang kadagaran scallop puti. Oh, oh. Brown, itom-itom. Oh, Banta dito. Grabe siya kung naadya sa kuan ay naadya sa kanang pagkatpat na. Sige. mangroves. Oo, Ang basta- sa diha. Di ka, English ka sa. Ang mao. Oh,
Sige, Sarah. Sige. Salamat sa balita, Sarah. Kay, Bay lang, ingon ha nga ako nagstorya. Ang dili, Iya mo basta nga, ha? Oh, sige, Sir. Ako rin on. Pwede mo tanaw na imong scallop. Oh, pwede ra. Ya pwede ako. Ano ba? Blikaton. Oh, para makakita, Jud. Okay na mo blikaton pa yun. Oh, sige, pwede ra. Pwede ra na mga kita. Wala ba? Oh, tingnan mo nga. Suka na mo, dili ka pag diri magmas kita diri kinas pero gusto ko na balik sige balik ka. Kasi yung plastic ba? Kanang plastic ko. Tanaw mga plastic ba? O kanang kinason niya ba? Kanang o kanang kinason. O. Kung saan pagtuon mo? Kinaam nakasulti na kugod dala ko sulti kinsa ingon sa siya pasulti kinsa. Kinsa ni, kinsa ni. Kaya pa asawa. Asawa. Asawa? Asawa ni mo? Georgie! Sige. Sige. Asawa. Ingo siya na ako. Ngawa siya asawa, single siya. Oh. Iro jud kay ka, wa ba? Iro jud kay ka.